Tawagan ra ba ko sa kaninyo nga magkigiusa uban sa to ang kanang walk for peace, no? Walk for integrity, walk for good governance kanong November 30, no? Niya akong gipahibalo ninyo una-una nga palihog uban na nato ni. Dasigon mo nako labi na mga mahigugmaong mga sugbuanon, mga mataro nga mga sugbuanon magkigiusa ta aning maong kalihukan ha. Nya dili lang mahitabo sa Cebu, kundi mahitabo sa ni sa ubang mga bahin sa nasod. Nya ang una among giplano nga adton ta himuon ang misa kay sugdan man ginato ang tanan sa pag-ampo, no? Adton ta himuon sa Santo Rosario. Ni ko man maglakaw ta pa duwa sa puente. Kay nangagpas lang ta nga kung madala didto na lang kay duol ra sa puente, no? Atong huna nga may sentos ng selebrasyon. Pero mga isuon sa among meeting kagahapon sa mga organizers, no? Kay although kita ang nangunaan ni sa diocese, no? Pero atong gidasig ang tanan, so it's a coalition, no? Coalition is sa mga tawo nga adunay tinguha sa kausaban. So naa gani atong mga igsuon nga lain og pagtuo dili padihan atong Katoliko, pero naa sila mayong kasing-kasing ug may kabubuton, mo join sila. So atong gilantaw nga posible nga mudaghan ang mauban. Imagine kung kining mga tao nga nanguban sa prosesyon, kining gidaghanon sa mga devotos. Can you imagine kung manguna ni sila sa pagtarong, pagpuyo o kinabuhi nga walay graft and corruption? Ha? Can you imagine? Kung kini sila nga mga tao, may unang musunod sa balaod, may unang mag-amping sa kinayahan, may unang magbantay sa atong panudlanan. Ordinaryo nga tao o kanang mga opisyal sa lungsod, basta deboto. Kunya mag-una pagpuyo, tinud-anay sa ilang pagpanerbisyo, pagkabulahan, pagkanindot unta sa mahitabo sa atong nasod nga pinangga ang Pilipinas.